Karon nga hapit na mobalik sa normal ang tanan. Oras na nga mobalik ang kalagsik sa ekonomiya, pinaagi sa programa sa Kapitulyo nga Sugbo Negosyo. Tulo ka semana sukad gilunsad ang maong programa. Dulaan na sa 5,000 ka mga aplikante ang nagpakita og interes nga mosalmot sa Sugbo Negosyo Program. Mao kini ang nahibaw-an atol sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia niadtong Huwebes, Oktubre 22, kauban sa mga partners sa Sugbo Negosyo Program nga mao ang Department of Trade and Industry kun DTI, gipanguluhan ni Assistant Secretary Asteria Caberte ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry kun MCCI gipanguluhan ni Steven Yu. Kahinumduman nga gihagit ni Gobernador Garcia ang mga gagmay nga magpapatigayon nga mobarog ug maningkamot nga ablihan balik ang nagsira o naunda nga gagmay nilang patigayon. Inay nga sa sunod nga buwan na ipahibaw ang mga nakapasar nga aplikante. Gibutyag ni Bukal Glenn Anthony Soco, ang chairman sa Committee on Commerce and Industry sa Junta Provincial, nga isibog ang paghatag sa mga grants ngadto sa buwan sa Disyembre tungod kay hangtod karon wala pa mahuman ang tanan nga mga board members pag-evaluate sa mga applications tungod sa kadaghan niini. So dunay mausab sa schedules kay we will give more time sa evaluation. And then ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry nag-identify na sila kinsa mo yung mga miyembro sa Mandawi Chamber nga ma-assign sa matag board member ang ilang office para nga mutabang sa evaluation and selection. Ang DTI likewise would also do or help sa vetting process, no? Giklaro usab ni Soco nga dili dole out ang maong pagpanghatag og puhunan ug ilagayod kini tutukan nga matabangan kadtong mga gagmay nga magpapatigayon nga naapektuhan sa pandemya. Governor has really emphasized nga this is not a dole out, dili ni siya SAP. This is really a program nga mutabang gyud mga gagmay nga mga magpapatigayon, no? The small businesses, micro enterprises nga na-affected gyud sa COVID. So muna atong tutukan. Gipahibaw usab niya nga adunay mga suppliers nga anda makipagtambayayong sa programa ug tungod niini mas dali o paspas ang pagkumpra sa mga supplies ug materyales. Kay doon na may pre-identified nga mga suppliers nga gilista ron ang Provincial Social Welfare Office. Naaman siya sa kaning procurement system nga pwede siya basta assistance, no? So kinahanglan na siya resolution namo sa provincial board. Ang matag supplier nga mo enter into memorandum of agreement ang provincial government ug ang chosen supplier. Makigtagbo usab ang gobernador kauban ang DTI-7, MCCI ug ang tanang provincial board members lakip sab ang mga suppliers karong Lunes, Oktubre 26. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.